Hi guys, this is Opa. Welcome back again to my channel. January 11 na deron guys, anja. Kanang dara ko daris bay, wala lakaw-lakaw kay nag-lockdown man dari. Aw vaccinated man hinong ko pero gikapoy ko lakaw-lakaw kay gabi galing nga aghang oh. Ako bisita dia gang kinakas gang ante nga gwapa. Dari gikan sa Canada. Bitaw unsa maning among kuan guys kay late lunch naman murag lunch na pud ni og merinda. Dag si kuya, das kuya. Hello. Kay ba punis kuya nga mura mag naka-timing nga nami bisita nagpaluto mag spaghetti. Bisag way birthday ba nag spaghetti. Bitaw shout out ko inyong tanan manang Hilen. Dag inyong kinakas ganing sondare dia. Ante. Ning guwapa na nis ante ron, blooming. Tiguang na ganitang samot. Ning blooming na. Tiguang na ganitang. Alam mo, balik din kuan, 40. Na-stress sa banang abnormal. Mura naman pag ning 42 makag-stress. Bisag isdos na. Grabe ko na stress. Isdos. Aga magaling nga sport. 25. 52 na ako di 25. Dari raman si ko galigad-ligad sa madyo kay ning abot mag-chat man ta kuno jajawa man nag-online. Barang ngurung-ngurung ako. Baso dai ning di paaboton kay mo abot jud. Ngurung-ngurung ako ba da? Di ka mo rin. Kay ug paaboton di man hinon mo abot. Pre obligasyon inuna muna bago gumala. Bitaw ag nagluto sa among spaghetti agang silingan dari si Jonabe. Nanguta na og bahin sa ahang buwak ba nasa gawas sa mga update anja kay guban ng buwak taas bahay sang silingan kay gitaguan anja pa maning uli. Igog nga wag guban ipangkawat. Jagaban pod nagipangkawat dai kuno paggaban. Kato na mulaklak na pink. Jagaban nga gitaguan po sang tapa dari danay dyan nang gawas ta sang gawas anjaran mo na i-update ka so kung ganay mo gawas kay parang inita. Dagatong nanguta nagbahin sa lugar medyo na improve na paggamay kay daghan-daghanay na medyo. Ganay nakapupulubay. A few moments later. Nagsugod nagbago ang tanan. Patuloy na ako ang sulot sa dughan. Ganong magkagasulti sa sugod pa lang. Ako ra'y kinahanglan, pero siya imong mahal. Asa nagkuwang ang pag-igugma ko nimo. Tanan akong gihatag, mabati lang nimo. Diyan guys kay nakapanguan mami, nakapangdilihin siya mami speaker. Nakakanta sa sumbis kay marutihang kalipay itong speaker gamay naguba man pod. Wadan po kong kalipay ba? Gamay naman to kanila. Damas ante. Diya nakapagdilihin siya mig speaker dako na si tinuon eh. Ang mga laging gidadungan na tos karsada. Nakaharbat. Kaya nakakuan mi. Naka-isnat mi. Manihapon sa ekonomiya inda na pud may mo tewas og kanta kay mato na mo kanta busog. Tas ante dia. Amang gawi raning kog makahuwam ta ado ka uli kay wakoy kauban mo kanta. Pero may Manihapon sa amoy guys. Salamat sa sponsor sa suwa. Kisa mo sponsor. Nakasuwa na pud may kay na ning sponsor. Kisa mo si Madam. Gikan sa Torrens Herbal Soap. Dali nanti. Ano ba ang dapat gawin? Bukod dahil sa'yo.
guys. Uli na mas ante. Ana po siyang ihatod. Dia. Hala. Ang ihatod sa bayan kay napukoy tanawon dito. Ga babasig mulawas pagkus ila. Tanawon laman na. Ug makalahos ba. Ga mo na niglugar dari na. Grabe nang ayaga. Balita dari tukuran ko ning mall. Og tukuran og mall madto nun kay mga apply ko kay daw na. Di na mamilite. Oh, grabing init adto dari Manila jud. Ako lagi ga kuan ko ako kanang nay kasipunon. Jagbol siguro ron ara siguro uwan na siguro pud kay grabe mang init dari. Ja shout out kay Costa Giza daning kao. Daghan ka dong salamat. Ka-protect din na imong kao sa arang kainit eh. Wala gigamit ang shield kay pwede ra man face shield dari. Basta magmask naman. Shout out kay kunin dong tanan daghang salamat kadto sa mga viewers nga nanapod na malik na pud mog tan-aw sang vlog. Namingaw ko kamay sa buhol kay mamalaging bisita. Natay responsibilidad. Lisod bang pudugdunganan. Ja sa katong tanan ni ingon nagauna kay nganong nimbalik ko nga ning taas ang kaso sa virus dere. Aw, okay ra man pud mura ra man pagkuha dari virus ra bitaw na nabitaw tay Ginoo. Di lagi na makadot nato. Pero ag dire jud karon guys, di jud pwede mo gawas og way vaccine. Kay lockdown man basin ug di na lockdown kasi balik na pos normal na pwede na pud magawas na way vaccine na doon ako sa sakajan siguro kung ning gawas nga pana sakajan nas jeep kaning jeep papadong nis Muntinlupa bayan ug Alabang sang sakay na laman sa una sawa pa na dimulis tricycle ta mong sakdan padung og bayan anja mo sakay pa pud mig jeep pa Alabang. Karon isang sakajan na laman. Ako sa Muntinlupa bayan guys. Ay nagpauban kong antig palit og kanang nay gripo atong galon nga imna nagtubig kay naparso naman sige na magagas. Urot nagtubig mao pay pagpalit. Ang ingan mo pusan mo palit man ta ko galon anja ingan mas ante nga na ako nay gripo. Madugaling kay nasante nakaibaw kung pwede dig mo palit og gripo ra. Ado na laman makatipid gamay pang palit og suwa. So nakapalit ko gripo. Daning palit pag ko plato kay hanggang plato maato na magmanganaw. Murag mauwa man puta dato mo badang sa lamisa. Bitaw. Na arang mingawa man dari sa Muntinlupa bayan. Mingaw ang mga tao. Mingaw ka adto derhing dapita kay wanay biyaheng housing. Minggit na laman taman. Gipang langaw nagilang baligja. Sa Muntinlupa bayan guys. Ante na malit og itlog. Aw, ning palit di ay. Di ano pus magdaong, nares gipoy anila ante. Ana mo naog na mi sa ilang bay. Way back 2017, dani kong ante nagpudyo sa una. Kagi jang mga buwak. Hanang i-vlog na ijang buwak ron. Naraba po ko gikan na mga jo na po kong balik. Uy, ante tagay ko gingana. Hi doy.
Namingan lagi nih. I love the color. Okay, mga buwak ni auntie. Black. Mga dukubo. Mo ni, diretso gabot guys, diretso sa kastaas. Nagijang bay. Bakit kayo hinlo? Dato mo gunis ante. Pero simple rang dato ah. Dapay kwarto. Ade bakita kayo. Dapay kwarto. Bakita kayo ko ano hinlo. Mo tumis rooftop kay na sa mga buwak dagto, mga adyo na pug ko ako no pay mga adyo kay mga buwak, mga tigbak. Sama sayang gugma nga natigbak pud. Na third floor jang rooftop. Mo ni rooftop ni auntie na mga buwak na ah. Mo nag mga magic rose sa una? Napalagay imo magic rose. Hatag nimo kanini ah. Kaman. Kani gadus ubos ni namuwak ba? Mo na mga hatag na. Nabali man ang tanom. Sama na pagbitbit. Dubugat man. Ug muda ko ay. Sama na ha. Gato tatang ni. Kanini ahaling sinalo na. Pa kani pa mo na si Ja. Dami lagi ni. Sa man ni tagaanda na wa man mabuhi. Wa man dagto. Murag wa na buhi. Kanang yellow bill no. Pero di asa pa mabuhi na si Ja pa oh. Mabuhi naman ning hatag nimo yellow bill ni si Ja. Nang di markot. Pero di aguna di. Ala cute lagi ning limonsito. Ato namatay na wa dilig. Unsa man nagrafting? Kani mo ni ganggi gikan dadto. Ay mo gibalhinan. Oda gilubil di ah. Ang dito sa punuan nandiyan gi. Kanang kari imo na nigmabuhi ni. Plantita pud nis auntie guys na sa mga buwak. Tapos ibabaw. Kari di ah. Lamig color. My favorite color. Di apa jud. Namatay na oh. My most favorite color. Purple. Di ko din namatay na wa na madiligi kay bira ko Bobo ra na kuwang. Bobuan ra na. Mabuhi pa na basta mabubuan. Naintan ra na. Ato yellow bell ay. Ano yan? Oh, karda. Dapoy ijang yellow bell. Na nakita mos mga atop guys kay diamis kinaibabuan third floor na ni Nija. Third floor. Dani mi nag New Year na wa ba ganin makuha mga kuan. Ada ni mos ibabaw. Buhi pag mga lingkuranan sa kantin. Mga doon na pugkog buwak kay wala ko yung mga buwak sa bahay. Lisod jud ning single ta ba kay watay ka kuan nagmabili. Kaya kwartong auntie guys. Ugwa jud ko na inahan looy jud ko bay. Mao nang kana mga laki dangwa pa nga minjo. Kinanglan mangita na jud mga asawang kamao mo atiman. Por ilang mga kwarto dia pa jud si mga buwak. Diha. Ag lipstick og katong dahon-dahon. Karon nang gamadang Lipstick dali ra man na sa mabuhi basta mabubuan naman. Kanina ko Disney plan. Kuha na. mga tugim to agi imong kuan ang itanam. Ang pinangadyo man ang Katong spider. Ang ibang aduan na katuning adto ko. Plantita punis auntie guys. Lagi mga dilig na lagi kay Yung bunso ni auntie guys, dalaga na, malaki pa sa akin. Sa una, sipunon pa ning bata ah. Daga na. Nasaan ni auntie? Sitso? Oo. Wow, sitso si auntie guys. Arang himusa. Namimiss ko lahat ko Cute! Himas ka, Jo. Kikis pa oh. Ay. Ano nang kikis? Gimi nga si sang auntie. Dato naman is auntie pero pailong-hilom ra ni. Ano yung naghambol mo ba? Merinda sila guys, kaya ting merinda naman. Pero wa dari gisang bana. Oh, di aram nagtukin dari. Di aram nagtukin. Butang nisbay kaya pa arkilahan. Nana man ko'y kurente. 2017 guys, dani kong auntie nagpudyo. Manis nila. 2017 dani kong auntie nagpudyo. Last na hangare, dahas 2019.
Kung buwa kami ni huligbol kay nag-reunion anja. Tong anak ko kari. Kay nagpudyo naman pag laing ba. A few moments later. Jadi anak ko sabay guys. So anak ko nakabalag ganina sa pagbiyahe kay naglisod ko kay gada ko galon. Aning blue bitaw nga galon ingani niya. Ingani. Itagaan na lang kong anter din ako na kumupalit pero ning palit gihapon ko gripo kay amang go sure nga makalahos ko sa ilaha. Ning lahos na lang ko kay namugas man sa palahoson ko nuko. Anda. Tuwa kay mama laging ingari ba? Kaning gripo-gripo ba dani? Mama ni imnan na nandiyan. Naparso naman, dyan nagsige na mag-agas ng tubig. Dyan, nakapalit hinom pagkukuan. Ripo dyan, naman hinom kaya nakalaos man kus ila. Ay dyan naman kung kita gaagalon. Madyan po na kanay reserva. Dyan, aning palit po ko di ah. Aning palit ko plato, tulo ka buok. Dyan, kutsara. Og dapoy jahong datos na mga barato dato guys kana bitaw mo ra bitog inchik ang tag-ija kana green torch dia mo nang gipalit gripo banjing ko ra man hinompod da siya di ba pinagingan nga ligon ko nun eh mang alili datos kuan na parso diga kare kay madun naman ni nay sudah nagluto bitaw o di gani sabaw og nay daghan kay kuan naman barato ra man god kanang naay ingani bitaw si sa klase murag kanang naay Korean made bitaw si ja ngani na di si ja mapusa ja tag 95 ag kilo matong ay ko kay kilo-kilo man adto sa green torch sa bayan sa Muntinlupa moran ja. Salamat ka dyan, kay mo kong gipadagalon. Anja. Salamat po sa imong pinaskuhan niya. Ija po kong gitagaan o ingari, kulgit. Madunong ni konsumo, di na po kong makapalit. Anja. Mo itong wala kong naka-video. Ganina kayo nagbit-bit kus galon o karihang gipalit. Anja. Ija po kong gitagaag buwak. Anja. Ara pa dyan kuan na, sertiha kay agbuwak ngay dyan gihatag. Namuwak na. Ijang sinad o kaang. Ay pakita ninyo guys gawas ng ibutang. Guys di maunig buwak anda na papudad toy daghang klase gijang ihatag na kay ingani naman nakakaang na sa bugat naman. Mao tong naingan kog sunod na lamang po ng uban ante og kuan kanang makalugar ko kay bugat sa nagdapog ko galon da. Favorite color color of the year man kuno ni karon. Na daghan na kadug buwak. Nakabukas yung dito. Nang gibit-bit ginja, nagbit-bit po ko galon katong blue. Butan dinis ante bawa di paglubad.